Okay mga idol, natay nakitaan dire. Unya ning gabi una ato silang pangutan-on. Pilde ka scatter dol. Dugay siya nakatubag kay Borga libo pa in taon. Daog na. Daog na. Nakadaog day kuno siya. Kamo dol, daog mo scatter dia. Hindi na. Hindi na. Ah, pilde na. Nakoy nabantayan mga idol ang ulo gisulod sa karton. Uy, hala. Tanawan ko no naman ni Christy Beog na sana. Pag-imbestigar diha ug unsay hinungdan ana. Familiar na ba nako ang porma? Ilam ko niyo. Tabunan lagi ni karton dol. Sa man eh? Ano ni tagtungod? Natingal lagi ko mga idol kay wala pa hipusa. Ang ako ug mabaho pa. Magtawag unta ko og punerarya. Hoy. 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 Gisuwayan ako og pukaw basin ra og nakatuog ra ba. Ano ni tagtungod? Hoy. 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 Hoy, si Miko wala pa wala na idol. Wala gid ko masayop mga idol. Kay nakailaman ko sa iyang sanina og sa iyang purol. Sa baho pa lang dili na ko mailad mga idol. Hoy, mani Christy, si Miko wala pa may akiday na. Murag hubog na sad naing ko pisot. Ah? Nahubog ka? Katong tatay, kamata ng tatay doon. Ha? Nangita siya sa iyang kulapo nga gitaguan. Oy hala, ako man hinuoy gipasanginlan. Wa kayo sa man. Wala po? Naaday. Gisulod ko no plastic niya. Iyang gitaguan ba kay dumdumon ra man na niya inigmata. Palahubog gid kay ning tawhana. Hasta ang bata nakahibaw na. Inom na kulapo. Inom na kulapo lagi. Kulapo ba? Ah? Inom na kulapo lagi. Oo, inom na niya. Ilado na gid ni siyang palahubog. Unya bugal-bugalon pa gid kaayo. Kalyan kayo. Bugal-bugalon lagi kayo na. Ay, nakaunda na. Ikaw. Ha? Yeah, bugal lang kayo. Bugal-bugalon lagi na yung naong lagi. Unya si Miko Kulapo mga idol sa iyang istorya wala ka uyon. Mautong iyang gihadlok nga iyang tulion. Kay pisot pa man sa kuno mga idol. Oy parehas na may ana man ni Christy ba? Alala. Oy hala, karton man hinuoy ituli niya. Nanghadlok pa manuli si Miko Kulapo. Otro pa na itong pisot. Ayaw ka bala kalulubot yo kay inigabot sa sinta ni Miko Kulapo. Ako na siyang ipatuli sa lapu-lapo. Kay makadawat man kunog 20k dito.